Wala pa man ako siraran sa akong balay. Wait ra ka dire be. Kung saan siraran ang balay. Eh. Siraran sa akong balay be. Oh. Oh, kuha na ko yawe. Magani kaya kung kuha na yawe sa ayaw. Ay, mag-adto man ka ta sa simbahan. Dalian na. Oh, guniti. Guniti. Guniti ba? Adi na ta malakaw oy. Sabang kang abon doon. Singot. Ha? Singot. Singot ka? Kulit ka? Ba. Singot ba? O, kuhaan eh. Singot. Asa ko di mo singot? Pataka lang. Ah, ah. Sala? Unsa? Singot ka? To bibi oh, nahay bibi. Ah. La, sa kakulat. Sa kakulat. Nandito na kami sa kampo namin. Kulat. Lawang bibi oh. Lawang bibi oh, bibi. Oh, bibi la. La. Tulpo sa gilagan. Shh, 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 shh.